So guys, ang buntis, busog na kuno kay siya. So guys, I don't know, feeling nako is mura kog mapasmo kay this is ice cream. And wa pa ko'y kaon. This is meringue. Some kind of fruit ang flavor. Kanisa some kind of candy, lakrits. And then chocolate meringue. Unya ice cream, lactose free ice cream. Unya gibutangan ako og mga hugaw. Mga flavoring ba? Lubi na sago lubi. Tinagod nga lubi guys, syempre Pilipinas, ganhag lubi. Nya halon. Ambot siya tawagan nga. Nya pa ni. Pero guys, ikaduhan na rin ako nga plato. Pero feeling na po nako wa ko nabusog. Nya wa pa biya ko'y kaon nya kaon ako daghan kayong fruits unya dayon kaon pa kog ice cream. So feeling na ako mapasmo jud ko ani. Murag na feeling na ako pasmo. Pero napasmo sa kabusog kay kaduha naman ni nako nga plato. Kung nabay mapasmo nga busog guys, o tanan na ko ni pagabaan siguro ko ani angay gaba blueberry nya dayon kani ambot singa na nga bear nya na pa ni. Pero feeling na ko butong gyapon ko. More na guys.